Ang pag-ampo sa kredo nga nag-ila kon kinsa ako mausab. Imong tunhay nga amahan, Dios nga libing halangdon. Mayo 26, 2014. Mensahe 1134, Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal nga anak, maabot ang panahon nga ang pag-ampo sa kredo nga nag-ila kung kinsa ako mausab aron pasidunggan ang bakak nga Dios. Kung ang one world religion ipaila, kini pagabuhaton pag-ayo aron dili makahatag og impresyon nga ako ang tunhay nga amahan wala nagitahod. Kung dili ako tahuronan, kini nga bagong pag-ampo mahimong usa ka dalumtanan o kinahanglan nga dili ilito. Kung ang akong mga anak gustong magpabilin uban kanako o kinsa nagtinguha sa kinabuhindayon, mas maayo kung magpakahilom ka kaysa paglitok sa usa ka pulong sa pagpasipala nga ipaila sa tanang simbahan bisan asa nga nagpasidungog kanako imong amahan o kinsa midawat sa akong anak si Jesucristo imong manluluwas. Ang mga pulo nga nagsimba sa akong ngalan ug sa akong anak balikuon ug ang mga ekspresyon nga nagtumong sa akong anak maglakip sa mga termino sama sa Jesus sa kahayag. Kining bag-ong pag-ampo magbutang og gibug-aton sa pagkalabaw sa tao, sa iyang responsibilidad sa pagsiguro sa kaayuhan sa iyang kaigsuonan o sa pag-abi-abi isip usa sa tanang relihiyon sa pagpasidungog sa Dios. Ang tanan nga mga pakisayran sa akong anak sa paagi diin siya gitahod pulihan nining bag-ong titulo nga ilang ihatag kaniya. Ang kalibutan sultihan sa pagpasidungog sa katahom sa yuta. Sa mga katingalahan sa kalibutan nga gibuhat sa usa ka Dios, kinsa usa alang sa tanan ug kinsa midawat sa matagmatang sa pagsimba. Mao kini ang panahon nga ang kalibutan mahiusa sa usa ka kalibutan. Ingon nga usa ka pagano nga relihiyon tungod kay daghan kaayong mga relihiyosong ekspresyon ang masabwag bahay nining bag-ong kredo. Gikinahanglan sa mga gipanalanginan sa pag-ila nga tinuod nga masabtan kung unsay nagkahitabo. Kawang lamang ang ilang mga paningkamot tungod kay kadtong nagpahamtang niini nga kangitngit sa akong mga anak mag-antos tungod sa ilang pagsalikway sa ilang magbubuhat. Ug kung kini nga mga pag-ampo mapatuman, lain nga dalumtanan ang ipahamtang ang pagpaila sa gisulat pag-usab nga pulong nga walay laing ikahatag kun dili dunot nga bunga. Sa paglabay sa panahon, usa ka espesyal nga simbolo nga magpresentar sa bag-ong hinimo sa tao nga Dios ang pagabuhaton aron nga ang mga sultihan sa pagsulob niini ingon nga sila maghimo og usa ka maayo nga butang sa pagpakita sa panaghiusa sa usag-usag. Kining tanan nga mga butang sila magsulti alang sa kaayuhan sa tanan, diin ang imong unang katungdanan mao ang pagpangita sa kahingpitan sa tao. Kini isulti nila kanimo mahinungdanon sa dili pa nimo maatubang ang Dios. Dili nimo mahimo ang kabubuton sa Dios kung dili nimo pangitawon ang hustisya aron mapahigawas ang katawhan gikan sa pagkaulipon sa relihiyosong paglutos, kakabus ug mga gubat. Ang tumong mao ang tanang butang nga may kalabutan sa akong paglalang. Ang yuta, ang mga nasod, katawhan o politikanhong magmamando. Ang tanan may usa, ingon nga usa, aron sila moingon sa mas maayong pag-alagad sa Dios. Ang tanan nga ilang alagaran mao ang hari sa mga bakak, nga magpahinabo nining tanan nga mga butang. Ug samtang ang kalibutan modayeg nining binago, nga daw bag-o nga mga pag-uswag sa tibuok kalibutano nga butang. Ang katawhan mapugos sa paganismo. Ang paganismo magdala uban niini og makalilisa nga kangitngit sa kalag. Unya alang sa tanang butang nga gipahamtang batok kanako. Isumbalik ko ang ilang mga dalumtanan. Sa ibabaw sa yuta din sila naglakaw. Sa tubig nga ilang giinom, sa mga bukid nga ilang gisakaan, sa mga dagat nga ilang gilawig ug sa ulan nga nagpakaon sa ilang mga tanom.
ang gubat tali sa gamhanan, mapahitason og dautan nga mga tawo, ug kanako ilang tunhay nga amahan, ilang magbubuhat, mahimong usa ka malisod nga pakig-away. Imong tunhay nga amahan, Dios nga labing halangdon.